Unsa puy hubad ang natawo ta sa Abril 19? Kung ikaw nataw sa Abril 19, kugihan sa trabaho, ug nalinya ra ka sa trabaho, ug bahin og negosyo, wala ka na linya, ug magnegosyo ka, sakto ra jud, ug naa sad kay batasan nga magdalo. Pinili nimo ang tawo nga imong tagaan, ug dali rasad ka masina sa imong isig ka tawo. Duol kas kagubot kay ug makadungog kag mga istorya imo mang daginuton, dali ra ka mainit, ug naay mutaho nimo sa kalagot, kargado kag padungog-dungog, ug ikaw perti gyud pud intaw nimong kaluoran, gamay ray kuan luod, ug pag-amping pod sa imuhang pagkatawo aron maminyo kag tarong, makakitag tarong nga bana. Mao nay hubad sa Abril 19. Ayaw kalimot sa pag-like, share, and subscribe this video. Daghang salamat!